Ang paghulagway or description ni Kristo kung matawo na siya dinhi sa kalibutan, gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, Hesus Manluluwas. Unya gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Pasabot, inigsulti niya duna gyoy madutlan. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong. Pero nakaingon siya, "Kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan." Kana bitang humanatog buhat sa tanang maayo niya, isalikway ratas mga tao o kaha budhian ra ka sa tao nga imong gimahal. Makarelate ba mo ani, mga asawa? Kana bang perti nimong higugmas imong bana, imo gid siyang giatiman nya didto ra ni ending sa silingan? Kasuway mo ana? Ikaw mo'y maghatag niya kahimsog sa lawas, unya adto siya maluya sa silingan, muuli lang nimo kung masakito na. Okay ra na ninyo, mga asawa? Kamo sang mga bana og ingon ana ang inyong buhaton sa inyong asawa, unya ang inyong asawa di gyud mo pakita og pagmahal ninyo, makaingon sa kay, "Kawang ang akong pagbinuotan, kawang ang akong pag-alagad," no? Usahay sad kaming mga pari mubati pod mi ana. Perti namong paningkamot pag trabaho dinhi simbahan nya, libakon ra ana, no? Sipyat lang gamay, nalay gamay masulti or mabuhat ang pari, awa na, wa na, di na hinumduman tong tanan. Posible sad karong abot arong mga Agosto, binalhinay man ni, posible pod nga wa ta dinhi nya, pulihan og laing pare. Naam sa ubang mga pare nga kusog ay mangguba sa mga gihimos unang pare. Na, gubon ra sa ning ato dinhi gipanghimo. Hastang kumbento gubon. Ana. O pamahumagbayad gubon. Ana. Makaingon tang mura magkawang, mura magsayang. Pero dili di ay basta gipili ganitas Ginoo. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang muhatag gid ay natog himaya og dungog ang Ginoo. Pasabot, ang Manluluwas dili din na siya concern kung dawaton bagid siya dinhis kalibutan. Ang concern sa Manluluwas ug nato nga mukuyog aning Manluluwas mao ang pagpadayon, pagbuhat nga wa gyoy paghunong dinhis kalibutan. Buhaton nato ang gisugo sa Ginoo. Bahala nag may mutuo o sawa. Nana. Mubuhat ag maayo para sa kaayuhan sa uban. Bahala na nga sila nga mo'y nakatagamtam, budhian rata. Ana. May na lang na kaysa magbuhat kag dautan para sa uban. Nya mura kag successful kaayo kay gidayeg kas mga tao, nindot pa kay kag sakyanan, nindot kay kag balay, nidako og maayo ang imong kwarta, imong mga anak naa eskuylas, mga nindot kay eskwelahan, kay dato lagi kay ka, pero imo itong kinurakot gikan sa sudlanan sa nasod kay usa ka kakurakot nga politisyan. Di ba? Mudaog kas eleksyon, landslide karong midterm election, unya bunga diitos inyong pagpanikas Kanang gitawag og vote buying o kaha anha ba sa dagdag bawas nga paagi sa pagdaog. Wa ba na ron sa atong umaabot nga eleksyon kanang vote buying? Wa na. Oy. Dili sad ka mahitabo kanang dagdag bawas, kana bang ang imong gibutaran dili maapil og ihap didto kadto noong wa nimo butari, mao na hinuoy maihap. O ana, mao na usas mga binuang dinis Pilipinas. Na bitaroy mga OFW na to, sugod naman sila silang online voting. Ha, daghan kayong reklamo. Ay noon, mutubag man sang Comelec. Eh, ingon tong usa, pipila ka OFW. Ngano man ang akong gibutaran, di man ako makita. Nya kung akong tan-awon, wa sa dito sa, nako no'y QR code dito. Ang nahinoon dito, kanahinoon mga lain-laing mga ngan. Mga tua dito sa kaatbang. Ana, ang pasabot sad sa Comelec, inig hatag nimo kuno sa imong online nga baluta, inig sud na nimo didto, dili kuno mo gawas ang katotoang mga ngan sa imong gibutaran isip murag resibo kay magamit kuno na sa vote buying. Kana bang ihatag nako nimong kwarta basta na print out didto nga naa na gyud kay imo kong gibutaran. Inana ba vote buying man na siya. Haron kuno na malikayan ang mugawas kadto kuno mga lain-lain nga mga ngan nga di nimo kayo mabasa. Aron di jud ka kahimo sa vote buying. Pero inig abot na kuno ana ngadto sa counting, mugawas na jud kuno to, di lang ka ka-verify. Ang question na sad sa mga botante, unya hain naman ang transparency o gi-adjust to didto unsa may among kalibutan, unsa may among prueba nga pagsod na mos machine mao gitoy gidawat sa machine. Kana sao man aron og tuwa to didtoy gahuwat nga program nga nakalista na daan ang mga kandidato didto. Simbako lang ba og nasudlan kay machine baya na, program baya na. May biya kay taan ng program-program. Nag-eskwela baya na ang mga IT anang programming. Pwede biya ka mo embedded to og sa nga na. Kana bang programmed na ba nga program? Na. Kita gay dinhi maghimo tag database anang atong mga musod nga mga resibo na man ta dihay mga IT. Ila ra man ang adjust-adjuston ang mga code ya, inigsod nimo, ihap man day na dito. Ana, mao sa na diha sa atong counting. Ang question karon kon malikayan nato ang vote buying pinaagi sa dili paghatag og resibo sa machine. Kay katong resibo posible man to mo ipresentar didto sa mobayad. Sige, check na na. Malikayan. Unya katong dagdag bawas, kadtong adjustment, posibleng adjustment dito sa machine. Daghan man sa mga IT ana nga nag-ingon, posible gina mahakra na ang mga machine sa Comelec. Kay automatic man na. Unsaon man to ron pag dipinsa. Kung masudlan og demonyo ang mga nagkupot adto mga counting machine nga mokolekta kunuhay sa atong mga butar, unsaon man na pagdipinsa. Moingon lang kita, salig lang mo sa Comelec. Unya kay ang mga kaso nga naa sa Comelec sukad pasuna, daghan naman jud kay nang mga kaso nga murag questionable gyud ang resulta. Unsaon man na nato pagdipinsa. Hinaot unta nga ato ni siyang matagaan ang ato mga naa diha sa Comelec o sa ato mga dagko sa gobyerno, administrasyon, muhatag og dugang assurance og pamaagi nga kitang mga botante masatisfy nga kining atong pagbutar Kinsay gibutaran nimo sa balota, naihap gyud hangtod sa pagdeklarar, mao gitoy naihap. Og kini nagkinahanglan og Diyosnon nga kinaiya. Kana bang batasan nga Diyosnon, honesty. Nabay mga honest karon nga nagdagan sa atong eleksyon? Na tubag na ay mga honest nila o wa? Basig na mo'y atong butaran. Hay, may mga na ay honest karon, Team Marcos o Team Duterte? Kamo na ana, bahala mo diha. Maniid lang sa ta. Mailhan man nas ilang sinultihan, mailhan nas ilang binuhatan. Kinsa nila ang kusog kay mo tago-tago, kusog kay mo ilad-ilad, makalibog man gina sila. Pero sama sa atong pagpaningkamot nga makakita sa kamatuoran diha sa atong mga lain-laing sektor, gamiton ra sa na nato diha sa atong pagbutar. Manghayo taglamdag sa Ginoo, maminaw tas ilang mga gipangsulti, maminaw sa tas gipangsulti sa lain-lain nga mga commentators na man na sa social media, na man na sa atong mainstream media. Maghago ta pagpamalandong. Pilion to natong mga tao nga kanabitang mo promote og honest service to the community. Mailhan man gud nato kana mga leader bitaw nga honest, tinuod nga pagserbisyo. Ngano man, kung unsay ilang giserbisyuhan, mo lambo gyud na. Doon na ba'y mga kalambuan nga mapahimuslan sa mga tao? Kinsa may mas daghag kalambuang nahatag, kanarong nanagan sa Team Marcos o sa Team Duterte? Ana, mamalandong ta. Nya, og tan-aw nato, mas daghag kalambuan rin di ang usa, arita mo butar. Haron, kung manaog na sila, magpadayon ang mga maayong buhat. Kay kung kari atong padaogon ang mga buangon, magpadayon sad ang kabuang. Karon daghan kayong binuang sa tong katilingban. Una, graft and corruption, drug addiction, kining crimes karon, tulis, kidnappings, pinatyanay, rape sa mga bata na nasa na karon. Akyat bahay, tulis sa mga drivers, labi na taxi drivers in town nga mamuwaw. Kaning drugas, grabe na sad kayo, i-video pa ang ilang pag-drugs. Kinsa man ani karong mga kandidato nga nanagan nga murag naa gyoy gugma sa pagsumpo niining mga katilimbanon or social evils, labi na ning mga bisyo. Kinsa man nila ang naa gyoy sinsero nga pagdeklarar nga ako ning paningkamutan nga masumpo, mao nay atong suportahan. Pero kanang wa gyoy gisulti, wa gyoy gideklarar, ayaw na lang na eh. Usik-usik talaga na. Mao na siya ang hustisya. Matod pa sa unang pagbasa, ipatuman gyud ang hustisya. Si Jesus mibuhat sa iyang sugo sa pagluwas kanato. Gibudhian siya ni Judas, apan si Jesus ni padayon. Murag nindot paminawon si Pedro, kay niingon siya, "Lord, andam ko magpakamatay nimo." Pero si Jesus kay kamatuoran man, nasayod na siya sa kamatuoran ni Pedro nga mamakak ra gyud. "Ilingi ay mong tupad. Ing na tan-aw na ko nimo, murag bakakon gyud ka." Ing na kano. Ing na ba? Niya mo ingon gani, "Di uy." Ah, Pedro na. Ah, inang Jesus, "Ikaw magpakamatay jud ka nako." "Andam ko magpakamatay nimo, Lord." "Dili pa gani mo tuktugaok ang manok karong kaadlawon, katulo na ko nimo ipamakak." Muna ang mga taong tinuod nga moalagad, ang iya gyung paningkamutan nga ang Ginoo malipay niya, dili lang ang mga tao. Kana bang ang Ginoo mo itong lipayon kay siya may nasayod nato. Kay kini mga tao Pwede raman din natog lipat-lipaton. Pwede raman na. Pero ang Ginoo na gani mo'y atong kaatubang, mailhan gyud ang kamatuoran. Kinsa man ron sa atong mga kandidato, tan-aw nato naningkamot gyud nga ang Ginoo mao'y lipayon, dili ang mga tao. Naa ba? Kanang gitang tog makadiyos gyud nga kandidato. Kana bang dili magsapayan kung sawayon sa mga tao, mubuhat gid siya unsay angay buhaton. Kana untay atong gikinahanglan karon panahona. Ato nang pangitaon kanang mao mga kandidato. Ya ato nang butaran. Ay haron ba mag-anam og kanindot atong katilingban kay karon musugot mo sa dili. Nag-anam gyud kagusbat ang atong katilingban nga Pilipinohon. Ato na siyang paningkamutan, ha? Pero labaw sa tanan, sa di pa ako mutapos, ang ato intawong slot. Ang slot ba, wala sa taroy report, pero karong si Manaha, kitang tanan, mupalit yung slot. Bisag usa lang ka slot, karong Holy Week, ato ng commitment. Saman, deal or no deal? Ah, believe na ko ninyo. Kamo mga online parishioner, deal or no deal? No deal pa din. Ay natunta nga deal ta na. Niya, gabi idi ay ako lang hisgutan, nindot kayo ang presentation dire mga sugilanon sa gugma, sentros pamilya. Moto'y atong first day sa recollection gabi. Pero subo palandongon, wa man kapuno sa simbahan ang nanambong gabi. Nindot ra ba unta kayo ang mensahe sa drama about sa pamilya, kanang saad sa managtiayon, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part? Gipakita dito sa mga actors ni Monsignor Tingting Angkahas ang mga nindot kayo nga pagpresentar sa gugma. Hinaot unta katong wa manambong gabi, karong gabi na naman sa tay recollection, ako may mo tok-tok ana, mailhan unya ni kinsay nagmahal sa inyong parish priest. Una na kong imbitaron ang mga mandated organizations. Obligatory ang inyong attendance. Di gani mo mo attend, mga hudas mo. Mandated organizations, ato ning ingnon atong secretary Sister Edna, sila Sister May ug uban pa. Lah, i-chat na ng tanang mandated organizations. Bahala na gihilantan mo or himatyon mo, panambong mo din eh kung dili mo gustong maimperno. Di ba? Recollection ko na siya. Ana. Mao na siya. O kamong katawhan. Nya sugod na sad ugma, ano dili day, oh, ikaugma na asad tay gitawag og Station of the Cross human sa alas 6. Unya sugod sa Huwebes, Biyernes ug Sabado, kada alas 6 sa buntag wa man tay misa pero naa tay gitawag og tinieblas, kanang pagampo sa kabuntagon sa simbahan. So kamusang tanan anhi gyapon mo dinhi Huwebes sa buntag, Biyernes ug Sabado, magtiniblas ta, dili na misa, usa na kapag ampo sa kabuntagon or sa anang matag adlaw. Ato ning gibuhat aron masuod tas Ginoo, aron ang tanan atong buhaton Dios nun, dili lang tawhanon. Nindog na ta. Ang paghulagway or description ni Kristo kung matao na siya dinhi sa kalibutan, gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, Hesus manluluwas. Unya gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Pasabot inigsulti niya duna gyoy madutlan. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong. Pero nakaingon siya, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Kana bitang humanatog buhat sa tanang maayo niya, isalikway ratas mga tao o kaha budhian ra ka sa tao nga imong gimahal. Makarelate ba mo ani, mga asawa? Kana bang perti nimong higugmas imong bana, imo gid siyang giatiman nya didto ra ni ending sa silingan? Kasuway mo ana? Ikaw mo'y maghatag niya kahimsog sa lawas, unya adto siya maluya sa silingan, muuli lang nimo kung masakito na. Okay ra na ninyo, mga asawa? Kamo sang mga bana og ingon ana ang inyong buhaton sa inyong asawa, unya ang inyong asawa di gyud mo pakita og pagmahal ninyo, makaingon sa kay, kawang ang akong pagbinuotan, kawang ang akong pag-alagad, no? Usahay sad kaming mga pari, mubati pod mi ana. Perti namong paningkamot pag trabaho din ni simbahan nya, libakon ra ana, no? Sipyat lang gamay, nalay gamay masulti or mabuhat ang pari, awa na, wa na, di na hinumduman tong tanan. Posible sad karong abot arong mga Agosto, binalhinay man ni, posible pod nga wa ta din ni nya, pulihan og laing pare. Naam sa ubang mga pare nga kusog kay mangguba sa mga gihimos unang pare. Na, gubon ra sa ning ato din gipanghimo. Hastang kumbinto gubon. Ana. O pamahumagbayad gubon. Ana. Makaingon tan, mura magkawang, mura magsayang. Pero dili di ay basta gipili ganitas Ginoo. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang muhatag gid ay natog himaya og dungog ang Ginoo. Pasabot, ang manluluwas dili din na siya concern kung dawaton bagid siya dinhis kalibutan. Ang concern sa manluluwas ug nato nga mukuyog aning manluluwas mao ang pagpadayon, pagbuhat nga wa gyoy paghunong dinhis kalibutan. Buhaton nato ang gisugo sa Ginoo. Bahala nag may mutuo o sawa. Nana. Mubuhat ag maayo para sa kaayuhan sa uban. Bahala na nga sila nga mo'y nakatagamtam, budhian rata. Ana, may na lang na kaysa magbuhat kag dautan para sa uban. Nya mura kag successful kaayo kay gidayeg kas mga tao, nindot pa kay kag sakyanan, nindot kay kag balay, nidako og maayo ang imong kwarta, imong mga anak naa eskuylas, mga nindot kay eskuylahan, kay dato lagi kay ka, pero imo daitong kinurakot gikan sa sudlanan sa nasod kay usa ka kakurakot nga politisyan. Di ba? Mudaog kas eleksyon, landslide karong midterm election, unya bunga daitos inyong pagpanikas kanang gitawag og vote buying o kaha anha basa dagdag bawas nga paagi sa pagdaog. Wa ba na aron sa atong umaabot nga eleksyon kanang vote buying? Wa na. Hoy. Dili sa ka mahitabo kanang dagdag bawas, kana bang ang imong gibutaran dili maapil og ihap didto, kadto noong wa nimo butari mao na hinuoy maihap. O ana, mao man ay usas mga binuang dinis Pilipinas. Bitaroy mga OFW na to, sugod naman sila sa ilang online voting. Daghan kayong reklamo. Hinuon motubag man sang Comelec. Eh, ingon tong usa kapipila ka OFW. Ngano man ang akong gibutaran, di man ako makita. Nya kung akong tan-awon, wa sa dito sa nako noy QR code dito. Ang naa hinuon dito kana hinuon mga lain-laing mga ngan. Mga tua dito sa kaatbang. Ana, ang pasabot sad sa Comelec, inig hatag nimo kuno sa imong online nga baluta, inig sud na nimo dito, dili kuno mo gawas ang katotoang mga ngan sa imong gibutaran isip murag resibo kay magamit kuno na sa vote buying. Kana bang ihatag nako nimong kwarta basta na print out dito nga naa na gyud kay imo kong gibutaran. Inana ba, vote buying man na siya. Haron kuno na malikayan ang mugawas kadto kuno mga lain-lain nga mga ngan nga di nimo kayo mabasa. Aron di jud ka kahimo sa vote buying. Pero inig abot na kuno ana ngadto sa counting, mugawas na jud kuno to, di lang ka ka-verify. Ang question na sad sa mga botante, unya hain naman ang transparency o gi-adjust to didto unsa may among kalibutan, unsa may among prueba nga pagsod na mos machine mao gitoy gidawat sa machine. Kana sao man aron og tuwa to didtoy gahuwat nga program nga nakalista na daan ang mga kandidato didto. Simbako lang ba og nasudlan kay machine baya na, program baya na. May biya kay taan ng program-program. Nag-eskwela baya ana ang mga IT anang programming. Pwede biya ka mo embedded to og sa nga na. Kana bang programmed na ba nga program? Na. Kita gay dinhi maghimo tag database anang atong mga musod nga mga resibo naa man ta dihay mga IT. Ila ra man ang adjust-adjuston ang mga code ya, inigsod nimo, ihap man day na dito. Ana, mausa na diha sa atong counting. Ang question karon kon malikayan nato ang vote buying pinaagi sa dili paghatag og resibo sa machine. Kay katong resibo posible man to mo ipresentar didto sa mobayad. Sige, check na na. Malikayan. Unya katong dagdag bawas, kadtong adjustment, posibleng adjustment dito sa machine. Daghan man sang mga IT ana nga nag-ingon, posible gina mahakra na ang mga machine sa Comelec. Kay automatic man na. Unsaon man to ron pag dipinsa. Kung masudlan og demonyo ang mga nagkupot adto mga counting machine nga mokolekta kunuhay sa atong mga butar, unsaon man na pagdipinsa. Moingon lang kita, salig lang mo sa Comelec. Unya kay ang mga kaso nga naa sa Comelec sukad pas una, daghan naman jud kay nang mga kaso nga murag questionable gyud ang resulta. Unsaon man na nato pagdipinsa. Hinaot unta nga ato ni siyang matagaan ang ato mga naa diha sa Comelec o sa ato mga dagko sa gobyerno, administrasyon, muhatag og dugang assurance og pamaagi nga kitang mga botante masatisfy nga kining atong pagbutar kinsay gibutaran nimo sa balota na ihap gyud hangtod sa pagdeklarar mao gitoy naihap og kini nagkinahanglan og Dios nun nga kinaiya. Kana bang batasan nga Dios nun, honesty. Nabay mga honest karon nga nagdagan sa atong eleksyon? Na? Tubag. Na ay mga honest nila o wa? Basig na ah. Mo'y atong butaran. Hay may mga na ay honest karon, Team Marcos o Team Duterte? Kamo na ana, bahala mo diha. Maniid lang sa ta. Mailhan man nas ilang sinultihan, mailhan nas ilang binuhatan. Kinsa nila ang kusog ay mutago-tago, kusog ay muilad-ilad. Makalibog man gina sila. Pero sama sa atong pagpaningkamot nga makakita sa kamatuoran diha sa atong mga lain-laing sektor, gamiton ra sad na nato diha sa atong pagbutar. Manghayo taglamdag sa Ginoo, maminaw tas ilang mga gipangsulti, maminaw sa tas gipangsulti sa lain-lain nga mga commentators na man na sa social media, na man na sa atong mainstream media. Maghago ta pagpamalandong. Pilion to natong mga tao nga kana bitang mo promote og honest service to the community. Mailhan man gud na nato kana mga leader bitaw nga honest, tinuod nga pagserbisyo. Ngano man kun unsay ilang giserbisyuhan, mo lambo gyud na. Duna bay mga kalambuan nga mapahimuslan sa mga tao? Kinsa may mas daghag kalambuang nahatag, kana rong nanagan sa Team Marcos o sa Team Duterte? Ana, mamalandong ta. Nya, og tan-aw nato, mas daghag kalambuan rin di ang usa, arita mo butar. Haron, kung manaog na sila, magpadayon ang mga maayong buhat. Kay kung kari atong padaogon ang mga buangon, magpadayon sad ang kabuang. Karon daghan kayong binuang sa tong katilingban. Una, graft and corruption, drug addiction, kining crimes karon, tulis, kidnappings, pinatyanay, rape sa mga bata na nasa na karon. Akyat bahay, tulis sa mga drivers, labi na taxi drivers in town nga mamuwaw. Kaning drugas, grabe na sad kayo, i-video pa ang ilang pag-drugs. Kinsa man ani karong mga kandidato nga nanagan nga murag na agyoy gugma sa pagsumpo niining mga katilingbanon or social evils, labi na ning mga bisyo. Kinsa man nila ang naagyoy sinsero nga pagdeklarar nga ako ning paningkamutan nga masumpo, mao nay atong suportahan. Pero kanang wa gyoy gisulti, wa gyoy gideklarar, ayaw na lang na eh. Usik-usik talaga na. Mao na siya ang hustisya. Matod pa sa unang pagbasa, ipatuman gyud ang hustisya. Si Jesus mibuhat sa iyang sugo sa pagluwas kanato. Gibudhian siya ni Judas, apan si Jesus ni padayon. Murag nindot paminawon si Pedro, kay niingon siya, "Lord, andam ko magpakamatay nimo." Pero si Jesus kay kamatuoran man, nasayod na siya sa kamatuoran ni Pedro nga mamakak ra gyud. "Ilingi ay mong tupad. Ing na tan-aw na ko nimo, murag bakakon gyud ka." Ing na kano. Ing na ba? Niya mo ingon gani, "Di uy." Ah, Pedro na. Ah, inang Jesus, "Ikaw magpakamatay jud ka nako?" "Andam ko magpakamatay nimo, Lord." "Dili pa gani mo tuktugaok ang manok karong kaadlawon, katulo na ko nimo ipamakak." Muna ang mga taong tinuod nga moalagad, ang iya gyung paningkamutan nga ang Ginoo malipay niya, dili lang ang mga tao. Kana bang ang Ginoo mo itong lipayon kay siya may nasayod nato. Kay kini mga tao, pwede raman ni natog lipat-lipaton, pwede raman na. Pero ang Ginoo na gani mo'y atong kaatubang, mailhan gyud ang kamatuoran. Kinsa man ron sa atong mga kandidato, tan-aw nato naningkamot gyud nga ang Ginoo mao'y lipayon, dili ang mga tao. Naa ba? Kanang gitang tog makadiyos gyud nga kandidato. Kana bang dili magsapayan kung sawayon sa mga tao, Mubuhat gid siya unsay angay buhaton. Kana untay atong gikinahanglan karon panahona. Ato nang pangitaon kanang mao mga kandidato. Ya, ato nang butaran. Ay haron ba mag-anam og kanindot atong katilingban kay karon musugot mo sa dili, nag-anam gyud kagusbat ang atong katilingban nga Pilipinohon. Ato na siyang paningkamutan, ha. Pero labaw sa tanan, sa di pa ako mutapos, ang ato intawong slot. Ang slot ba, wala sa taroy report, pero karong simanaha, kitang tanan, mopalit yung slot. Bisag usa lang ka slot, karong Holy Week, ato ng commitment. Saman, deal or no deal? Ah, believe na ko ninyo. Kamong mga online parishioner, deal or no deal? No deal pa din. Ay natunta nga deal ta na. Niya, gabi idi ay ako lang hisgutan, nindot kayo ang presentation dire, mga sugilanon sa gugma, sentros pamilya. Mao to'y atong first day sa recollection gabi eh. Pero subo palandongon, wa man kapuno sa simbahan ang nanambong gabi eh. Nindot ra ba unta kayo ang mensahe sa drama about sa pamilya, kanang saad sa managtiayon, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Gipakita dito sa mga actors ni Monsignor Tingting Angkahas ang mga nindot kayo nga pagpresentar sa gugma. Hinaot unta katong wa manambong gabi eh, karong gabi eh, na naman sa tay recollection, ako may mo tok-tok ana, mailhan unya ni kinsay nagmahal sa inyong parish priest. Una na kong imbitaron ang mga mandated organizations. Obligatory ang inyong attendance. Di gani mo mo attend, mga hudas mo. Mandated organizations, ato ning ingnon atong secretary Sister Edna, sila Sister May ug uban pa lah, i-chat na ng tanang mandated organizations. Bahala na gihilantan mo or himatyon mo, panambong mo din eh kung dili mo gustong maimpierno. Di ba? Recollection ko na siya. Ana. Mao na siya. O kamong katawhan. Nya sugod na sad ugma, ano, dili day, oh, ikaugma na asad tay gitawag og Station of the Cross human sa alas 6. Unya sugod sa Huwebes, Biyernes ug Sabado, kada alas 6 sa buntag wa man tay misa pero naa tay gitawag og tinieblas, kanang pagampo sa kabuntagon sa simbahan. So kamusang tanan, anhi gyapon mo dinhi Huwebes sa buntag, Biyernes ug Sabado, magtiniblas ta, dili na misa o sana kapag ampo sa kabuntagon or sa anang matag adlaw. Ato ning gibuhat aron masuod tas Ginoo, aron ang tanan atong buhaton Dios non, dili lang tawhanon.